Makiglumba na yo. Tanawa side mirror. Makiglumba dyan ka na. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly Na, sige nakiglumba yo. Ganiharan eh. Let's go yo. Let's go my loves. So kuan yo for today's video ato tag kuan yo una ta sa Talibon no. So Talibon to balik na gyud siya. Makuan ta buhulop tayo. So nilarga mi 7:36 no. Medyo na late may kuan yo, alas 5 man ta mi sa kuan kanang buntag mosayo on ta mi pero kuan na marking mi ganiha. Ya ako ang kay dire yo, mingaw kay dire sa Panglao yo. Ya, aside ana yo, mahal kay mga palitonon, di ba love? Oh, 360 ang kilo sa karne. Ay isda medyo nitaas-taasan no. 2.50 love no? Oh, 2.50 ang kuan. Tanan lagi yo. Gato kami yo nga barato lang isda dire kay kuan makanang buhol ba pare ra sa tuagod nga kuan. Unay ra sa mga kanang mananagat yan na ba naaray kakuanan mas mahal pa di ay ya mga utanon dire kuan man sad oh mahal kayo kay ilabang pa gikan man dinas matalungon yo nya kuan re gikan man dinas sa tuwa ya ilabang pa gyud dire mao din na mahal kayo grabiha lagi nya kasagaran gyud dire sa Panglao yo dire nakadaiya nga resort no kada kanto-kanto naa gyud so wami sweet dili mi sweet ani dire yo gama aga maparami para kuan ditso ang atong kuan subayon na kasada alala piyawa sa dire kalimot mo nang lagi mura man siya straight yo kuya o yan nakanindot dito sa lungsod yo kana sa Panglao kuan mura siya ang nightlife dito murag kuan yo kanang murag Thailand dagang kay mga foreigner Korean nya dagag mga Korean food nya na mga Korean store mga restaurant nya hotel daghan nagkadaiya lang no o gusto ka gala-gala yo hari dire sa Panglao okay ra gyud kay no ya kasi to mangitag mga foreigner diha naaratanan dito oh yung mga Amerikano kasi mangita diha ala hari mong Panglao. Let's go yo, update mo sa mga kuan yo. Atong joyride ng kuan na adlaw. So Bool Bijiva sa to. Unsa ni dire nga lugar lab? Burhal Bridge, namis Burhal Bridge. Iyon tipas na mi so turn right. Turn right. Dire yo pa turn right ta nya kuan. Pa norte tayo dito. Talibon ta dito. Libon ka dito mga tao dito. Unahan turn left. Mura taga endurance aniyo nga wala ta kay baw unsa ang ruta no. Kuha ni gamay ra ton checkpoint aniyo. Every magpatubil ta mura na duhara siguro. Unta makakuha ni na to malibot ni na to sa kadlaw kay naman ningon gamay ra ning buhol. So malibot ra ning kuan nya 2 hours and 33 minutes ang kuan travel time no. Depende sa dagan yo. Mao ninyo makita ron muntaga yo. Kanya alternatibo ra ning kuan yo way atong gikuan yo. Gusto mi makaagi sa mga daplin sa dagat yo di tapa kanang katunga kay van tour na mo ari naman mi agi sa kuan tunga di naman mi agi sa mga Carminta so ari ta pabukid tayo pabukid nya daplin sa baybay para kuan nyo para nindot ang atong kuan ba view diring lapita so asa man straight ra kanina series wala day dire lahi din angan dire sa series sa kuan nyo Bohol
Ayan mga boss dire yo, tagsara gyud kayo no, mga inuras rasad. Dili pareha sa ato ang kuan kada 20 minutos or 15 minutos na magsunod ra no. Dire tagsa kayo eh. Lawa yo ay lake sa asa nila mga kuan. Tanaw ko na sa mapa. Arita. Provincial Road. So mo ni dire yo na lake dire sa Provincial Road ng Andre. Ano to Swan? Oh. So mo ni dire yo. So nindot ang lake nila dire. Nindot kay buhi dire tilapia nya unsa pa na diha crocodile, anaconda, nana diha tanan. Tanayo, let's go. Mora na ato nakita sa dapin sa dano. So let's go, padayon tayo kuan. Bukid tayo ha, papidpid tayo. Ya bukid atong giagian nya. Niagi ta atong kuan Minterio pa left side nga sa to Forest Hill. Ba to ako kay baw. Nga kuan dito yo Memorial Park nila no. So mo ni ato nakita yo na mga basakan no. Ma-feel gyud mo dire ang kuano, ang province sa lugar. Porte gyud nihita kuan yo, mga motor re yo. Mura ra sa ato nihit ba. Nya mura peaceful kayo puy-an. Unsa na eskwelahan na Baklayon. Baklayon. So makakita tag mga nindot nga spot yo kuan. Mohonong ta no. Kita tag nindot nga dagat, unsa pa na diha, nindot nga view. Oh, naay ko dire yo. Turn right tayo. Mo ni dire sa unsa ni nga Pandol Barangay Hall. Ay. Turn dire. Left. Turn left tayo. Migikan sa Pandol Barangay Hall, turn left ta. Let's go. Wani ko na tong kuan yo, wani umikibaw asa ta ni. Masay mga barangay o kuan. Iye makilumba oro ning duha ay. Makiglumba oro ning duha ay. Di ay. Dire tayo, turn right lang gyapon yo. Balilihan yo, balilihan dapit. So, kuan yo daghan yung Caltex dire yo. Oh, napagyo si Caltex unahan oh. Daghan na eh. Oh, nanata dire yo sa ilang kuan. Balilihan. Tum ni. Amo mo kung gagian gapos noon kana. Kani? Wala ta kaagyan eh. Agi on. Agi lagi. Mo ba? Basta ko ano ato. So, mau ba? Mo ni dire yo. Balilihan. Niya. Katong port sa kuan kanang noon. Pasbay rata. So niagi deta dire. Oh. Tagbilarang katigbian. Mo ba? Sige, let's go yo. Gatagal na may alternatibong kuan yo kanang daan sa kuano mapa pagasa miagi. Ato yan ay ikuan usa-usa ng mga lungsod ya. Asa man ta? Straight ra. Gas station man din na diha. Let's go yo. Nanatos Argao. Mura man Argao nga kuan yo, lapad sa karsada yo. Ay straight ba? Iya, inay ko na bubble bomb. Prepare to stop. Why?
Why? Because of this. So na o pa may nakitang kuan yo, dagat na please kuan. Mertua man dito lab. Amo tipas pa ta? Wala pa din eh. Humana ni mamidpid na ta, dire kilid. Napaday tas bukid-bukid yo eh. O pa rin tagatunga. Kayo sa oras ka pambiyahe na to. Almost 2 hours pa. Tapay bukid dito ay so layo pag kayo. Motipas pataglaing lungsod. Muna ni inambangga. Muna ni. Ha? Inabangga. Muna na yun, inabangga. Ha? Plaril? Plaril, Bulacan. Paril? Clarin. Plaril. Rin. Ril lagi? Rin. Rin. Clarin. Ito Clarin. Clarin dayo, Clarin. Muna ilang public market, ilang kuan. Agi dito sa bukid ato pa. Oo. Di ba nangagi mo sa ano? Kani? Luon din eh. Agi ka diri ba? Wata ni agi diri oy. Wa, lahi ang kuan. Tanaw mo mapa oh. Layo na kay ta. Clarin. Clarin na tayo. Let's go. Wata ka ko picture eh. Kuala sana. Let's go my loves. Why energy? Let's go. Kana. Clarin, abi ko Claril. Murag Clarin, dai Clarin yo. So giagi gyud og bukid lab. Pagkato. Ito, mao nga agi ta bukid dito mo ay dali dito sa Tanglaw. Agi na agi ta Pilara, dapat ya atong research ito. Tanglaw to Tagbilaran, dito talaga Tagbilaran. No. Tagbilaran ya abot ka. Lagi giditso man na to. Sige lang. Kanisang mapa no, mo agi kuan pagkatoy-toy bitaw. Nyara choy. Na sige nakiglumba yo ganiharan eh. Ganihara gyud ka. Ganihara gyud ka. Ganihara gyud ka. Gukdon ta. Gukdon ta para madali tayo. Para malingaw ta sa tong biyahe. Ganihara gyud ni sila dito sa bukid. Ya ang nakakuan ng gudyo kay kuan kanang sainganan ni gibertika ni namo sila. Ya karon magpagukod. Magpagukod sig tanaw San Mirror yo, sig tanaw San Mirror yo. Kusog na ilang bit na. Kusog na ilang bit na. Ayay. Tanaw. Ayay. Sunod rami ni Mochoy. Sunod rami ni Mochoy. Ayay. Give lumba tab. Ati di lagi na. Peldiho na yun, klaro kayo. Nailista na may kuhan nyo, clutch o cinder spring. Nailista na nyo. Ha? Lagi? Kag na inutang. Na makiglumba na ko ay. Ato yan ni amiguhon karon. Amiguhon to ni.
Sa kanilang ruta murag kuan sa ni sila mga taga diri baka ni sila sa Bohol. Iya. Kagungkuan pa siyang kuan. Ay, nagakumot-kumot yo, gana-ana yo. Ang dire mi na side ni balhin mi sa side yo, ni balhin. Yaya sa gitaro niya side mirror para makita ko niya. Na, gising. Pagkakuan man eh. Klaro kay spotter lagi kanang ang uban ba kanang gagmay kitag sisi panalitan kuan. Raider ta nya panalitan loaded oro na raider niya makiglumba kas ni ninja hagito mo ninja ba ingon ani rasad ni yo manghagit ba kay na kuan ang pride ani ganiha sektan na Dedek, shout out you. Turn right. Sige. Unsa man ning lungsod dire? Wala lang. Nabangga niya to dara mga signboard. Nabangga Buena Vista ta. Talibon Buena Vista Talibon ta dire. Nabangga tayo dire. Ha? Lagi init servito. Lagi. Kato dito yun ay sign ko na Buena Vista Talibon. Nya init sa kadiriyo kay kuha na magud isla. Dapin og dagat ba. Let's go yo. Asa man? Balik ta. Picture sa mayo kuan. Gitapi. Wow, kana ana lang. Natas Hitapi yo. Ang pag-pronounce na Hitapi ko no. Dili Gitapi. So egoro ta kuan yo mo na ilang kuan dire. Gitapi port area to nila dito nya dire. Talibon ta dire yo. Turn right. Okay. Yami lang mga choppy cab ana yo. Karaan. Panahon paskuan, kupong-kupong. Panahon pang kupong-kupong. So mo na yo. So para Talibon tayo nya. After sa Talibon yo mo kuanan sa tagkuan yo San Miguel Camanaga no. Yuta ni Miss Maika yo. Siya yang kaliwat. Nasa na siya yang nasa na siya papa. Yuta. Basig na may buyer yo kuana. Almost 8 7 hectares yo. Dako gyud ano. So ato tayo bisitahon sa namo unsa to dito karon. Unsa na kuan? Lot for less, lot for sale ana. So para Talibon tayo. Danau, Talibon, Trinidad. Let's go. Talibon Port, Talibon kuan para Trinidad ta. Pa kuaya sa tayo pa Trinidad ta pa San Miguel ya balik ni ata dire para Ubay. So mo ni dire no. Talibon Port Ubay. Ha? Balik lang sa ta unya yo diha. Nasa mi arion yo. 1 hour later. Aha ka gining mapa yo oy gisag-sag man tayo. Padong mi kuan yo Ubay. Solo sa tran ko na Ubay. Aha ka ani. Na. Kuyo kay ta kontra dire yo na. Unta na kuno ni ron. Building mo tukod ani.
Ay karn darita. Naritas basa. Kuha na imong abaga lab. Ayaw kay panggakos. Ayay, atok eh. Ihas motor mo. Lomba atong jatilan ro. Oh, endurance yo. Kung ano, susubukin ang kuan mo. Singa na ni. Ano. No. Sus, gamay pagligid. Pabukang. Yun, nindot tayo. Kanay, nindot kay ang kuan, formation sa yang pagkabuntod ba? Na. Di kayo mo ka kuan na nayo, kaklaro. Basta nindot kayo sa personal. Kana kana yo. Wow. Agagmay raman tong Chocolate Hills. Di man eh. Mura sa Chocolate Hills yo kay naay gagmay nga kuan nya. Naidag ko kana di na Hills, Chocolate Mountain ra na. Kana. Mura sa Chocolate Hills oy do. Lagi pero mas formal gyud tong kuan. So ugma yo ato tas kuan yo magbantor ta no Chocolate Hills. So niagi ra tayo from kanang Panglao dere patuyok. Wami mo agig tunga kay gabot atog tunga asa naman talab. Ubay dahag na. Nabalik ko ang Talibon mangutan na ta dere be. Asa man tanay Kandria. Kaunta. Nata eskina dere yo. Lagi. Mutan na doon ko no. Dong asa pa dong ang ubay dong. Hagna. Masana. Sige. Ngawan sa Medreyo maniudto sa mi. A few moments later. First checkpoint yo. Unleaded ba? Unleaded. Wala. Asa dapat ang gasolina Andre layo pa? Dito tubong ya, anak. Sumpay ra. Sige, thank you. Mao ba? Aray ta second checkpoint yo. Mana tag paniud to yo, padung ta sa asa talab? Hagna Bohol. Adto tayo. Gato mga legit nga kalamayo katong dili kinapi no. Legit yun dire. So i-try na to yo, palitag usayo. I-try na to no. So comment below kasi mang order niya. O ani pahatag yo ha. Para makabawi mi sa mong tour dire. Lagi dako ka gasto. Maong kuan pamawi ni ato ayo. Lagi. Are tayo, checkpoint ta dire. First checkpoint. Okay. Pila na. Unleaded. Full tank lang. Full tank. Okay. Odra na ba eh? Kung layo pang hagna daw. Hagna dam? Layo pa dam. Falls na dia bay? Padong dito? Mo ba? Na-icon yo eh. Falls dia. Kanumantad. Kuwang ram bakasyon yo o kuan upat ka adlaw kinahanglan kanang 2 weeks pahits na kana. Pero mo lagi. Ang budget mo na. Nagsakto gina 400. Kay mahal may lahat diri si tinta. Di ko naman sagol layo ba? Layo sa kuan ba sa mga probinsya. 450 yo. First checkpoint na to. Thank you. 450 yo, mahal kay lang gasolina diri si tinta. Kuan magita sa una yo nga 90. Di 120 to lo. 120.
kung pag umandag yun. O human bagyo, asa mo mangita na ayo. Just Ginoo. Lagi ka na pa nga si Tinta. 450 ay. Maingon na lang kayo sa ato, bahalag yung sintos. Oh, bahala. Lagi, asa mo mangita na. Bukod kayo di ato gapyo, oy. Lagi. Malit sinagalo na ito, bro. Pwede mo. Oh, may taging na nito atong kuan love kay dagang sud. Lagi makaabot pa siguro buwan o kanang karkar lang. Okay, Bris. Oh, ari agi. Yo, kuan din niyo. Lubok-lubok river yo, mo di dre yo. Oh, 800 per head kuno dre na agi tag bridge. Makita ninyo sa ubos yo kani. Bye. Bye height. Oh, mo daghan na. Oh, parking lot. Oh, mo din ni drayo ay. Oh, itorta na. Oh, layo dito ninduta sa. Wow. Kana yo, mao na dayo. Buhon na. Ana. Lagi. So naabtan mig uwan yo dito puti basa ako sapatos nagkuan nam niya konti el gabaha. Puti basaan na mo. Gikan sa Valencia. Wa ka video hantod ka dire karon dire masayag na dire luay. Oh, puti na mong basa agi grabe. Wow. Ang nag-organizer ano nga lopyo may weather update. Bataka. Gibagyo kami dito yan ihunong pagyud miyo kay kuan di makita gyud grabe daghan ka ng hunong sakyanan kay zero visibility good. Grabe di makita andan. Hangin pa imo unos oy. So mao may gini dire dili hayag-hayag pa no. Sus tajin. Timbasa grabe akong tiil napay murag kakuanan siguro ni kanang gapi o ganang sana goldfish. Kaya na may tubig sa sod sa kong sapatos. Kabe ani. Ha?